nga mong gipuyan, daghang gipanggutoman. Nganong gigutom, wa may makaon. Nganong mutala pa man mo nga, nganong gigutoman, nga wa may makaon. Nga maglungag lang may dihag. Nga maglungag may dihag kanang kuan, kanang ginabas. Sama na mo ron! Nagyan. Di na dyo ko, ganahan basta mablangko ba? Basta mablangko gani, wala dyo kay gana. Nga naman, ay, ganahan pa ka nang mablangko na. Way! Hay! Kumusta mo diha, oy? Mayong udto. Sa tuwingan alang udto, butangan tanag in. Mayong mudto ninyong tanan. Welcome din sa atong tulumamom. Tulumamom nga nag-ulahom. Kalanrakas. Ambot, sa isumpay ini. Basta kay kalanrakas ko. Kanabang tuwad-tuwali. Tanan. Saksak sinagol. Basta tanan. Tuwad-tuwali. Nya saksak sinagol. O nya kalanrakas. O nya basta kay nasamok kayo yun ng tulumanona. Kung gisamukan mo, hala mo paminaw, hula. Paminaw. Libre mong dili maminaw. Ay, mong patuor ba dayon, ay. Nga ba na, kumusta? Sa manay kong kuyog, nakasa naman eh. Ay, hello. Mauna na ginaingon, basta ang kabuhi, musaka dere sa ulo, sa utok. Ay, ano yun ang resulta? Kalan rakas, pati ang naong kalan rakas. Ay! Anya, gawas anak, kalan rakas ang naong, ang baho pag yun, kalan rakas. Pabihan, ining, kuan, ha? Mura man kong karaang taon is langob ni Ato. Ha? Nakakita mo Ato? Pabiha sa kanang baho ni mo nga kalan rakas. Ay. Ngano sige magkabalik-balik ala imong gisulob, oy. Mabitaw, nahibong ko. Wala na kalaing masulob din he, wala na kalaing outfit anak ka ng OOTD. Ha? Ay pagtaarong tubag talaga. Ayaw kong disturbuha kay busy ko. Nasa may mo gikabisihan. Nganong nangutana man kuno kang nagsigi kog balik-balik na ikong gisulob unsa man magbuot ka kay nagpakaon ako. Ay wa man hinuon, wa man ko nagpakaon nimo, gihukaran lang tika ako betig hukad nimo. Kasi pangutana nga ngano nga kanay sig kog balik-balik ini akong ngano man magbuot mo ning ako. Oh. Dita ay. Ay sige. Agoy. Mura mag-imo hapon ng gitoy or magpaluhod-luhod ka diha sa ako adra sa tubangan ako. Ikaw ko na sapyot og lubot, di ba? Malimba. Dailos kan kawan na may lubot ikalingkod kanagin sa unsa magkaayo na makay lubot nga ikalingkod. Wala gani kay kalingkod, di jud kang kalingkod mo dailos lang. O manapod o. Balihapyot. Adili na nang ang sangkot, ang imuhan na lang naong mailingkod. Kapoy masado mo sige kog barog. Lingkod ko bebe pogi. Oh sige bebe. Okay, 1, 2, ay. Kana sangit na. Okay. Sangit na. Okay, baby Apyot. How are you today, baby Apyot? Are you okay or not? Sa may nang tanaw ron kini akong kahimtang sa kayohan ka ni o kadaotan ni o kaalaotan. Okay lang na, baby Apyot. Ang importante, always kusgan, always gahi. Tungod sa VY Max. Hello sa atong mga suki, baby Apyot. Tira sa Orange Building sa atong gwardya dira nga gwapo, nagpanikarte na ka, Max. Mura rabag talisayon nga kana bitay imong isikad. Nagsikad ang kanagong yuta maabot lang diri sa basa nagsikad kay pati magabi ang sikad kanan. Naka BY Max na. Ngano man kay naka Max capsule na. Ngano man tungod kay tuskig og gahi kay na. Sa ato pa mo nang giingon nga mo
ni giingon nga sagad na sagad. Magsigig pangutana. Ngano na balik-balik ko ning ako ang di lang ko mubarog ha kay magdailos na suwa na magutay sa ampot ani ko. Kani Bitaw, oy. ikaw ako sultihan ta ka kay wa man si kaman laba. Wa man sa ni mo nilabi. Mo na giagwanta na ko ning maho lang kong agop-op ani. Maho lang ko ning Ay, sorry, baby, Turyangag. Apio. At abi man ko na, wala man ako nagilabhan, kaingon man kaimuhan ng favorite. kay ba mo Favorito, na ni mo yung muhang Naka- Gisol Obron. nakasimhot na mog turyangag. Unsa mo gani ang turyanga gani, Piot? Baho up baklag ay na ay labog tuga-tuga. Pas kang baklaga na ay na. Oh nani ako nani mo ng turyangag kay wa man ni koy labi taon. Muna nakapait na kauron. Igiagwanta ko ni maho kong agop-op, ni maho kong turyangag. Sagdi lang Nani maho kong buwan pinudpod. Sakdi lang ko na, ay ako na bitaw magsimhot ni mo. Kanang pinudpod, nakakita na mo ng buwan pinudpod, kanang toskig kayo. Ngano man, kay bisag buwan na, nakatumar na siya, Max Capsule! Toskig kayo! Tama mo, buwan pinudpod. Ay! Ay! Sama itong sugo. Ay! Ay, okay na lagi na ayaw si gigiskot arang mga unsa na dira. Katong pagkuhan ni exit nila ni FJ o Jassy ni Ingon to si FJ. Hay! Ikaw ba? Tarungan na ninyo, kakaroon mo surugo sama itong pangutanan ninyo. Tingin makuhaan mo ha, kay wala ba katiwas. So, gibilin nila ang ilang responsibilidad ng mga way buot. Inyo ng responsibilidad na muna, yung gibilin ninyo na mo. Ha? Joke. Ay, baita. Joke. Ay, baby Apiot. Kapuya. Nakadungog ko, baby Apiot, sa balita sa mga chismis ba? Alas Alas 11:18 ang maong oras hatod kaninyo sa maayong kabubuton sa Butol og Max tinguha. Capsule. Mm. Og dani sa amo ang stasyon sa 88.1 Max FM. Og sa atong IQC. Sa dili pa ko maghisgot sa chismis mga kamax. Max Capsule una mo dira ha. Ayaw mo kalimot mapalit ka na sa La Forteza Pharmacy. Ato ang Max Capsule. Nya, unsa ganito ka ng mga ikahatag kaayuhan sa ato ang Max Capsule. Kay basig nalimot to sila. Narabat to'y pangutana ganihan nilang FG og ni Jazzy. Kung unsa ang kanang makuha nato sa pagsigi og tumar og Max Capsule. Doon na siya kanang highly nutritious. So sa ato pa, kanang singalan ni full nutritious gyud ang ato ang makuha sa kaning Max Capsule. Nya powerful antioxidants kanang bangang dili mo musugot nga kanang doon na dayon mo kanang makita nga mga kunot sa agta. Oo, kay makatabang man sa ato ang kalawasan sa ato pa kanang kuan daw ni siya kanang singan blooming inside and out. Hoy! Anti-inflammatory properties food. Nya anti-cancer properties. Tuna pod nya makatabang pod sa kanang mga kababayan ang sama nako. Oo, kanang ato ang mga binuwang sakit dira mga badge paminaw mo makatabang ato ang Max Capsule. Kanang usahay mag-agwanta bitaw ta sa kasakit apit kanang bitaw ko ni mo. Kanang bitaw maingon ka. Suguon day ko ini niya maingon nga piyot. Pagpalit itong maskara. Asa man maskara ay maskara go so nagmama. Maodi ay. Kasabot na yun ko. Abi ko sa maskaraha ay. Oo. Kaya ba nagkamuritsing tanawon? Diyan na takotob. Piot. So, maano na to, parihan ako, babadje. Namakasi natin yun, ang binuwang sakit sa babadje. Nya, sa pa regulates blood pressure. Oh. Kanang magsigi og kaon dira, labi na kanang walay kanunon, ma-high blood gayod. Oh, labi na kanang dili ka kaog litson, samot ka high blood. Og boss sa atong kasing-kasing, boost heart health daw. Batod pa dire. Oo, sa ato ang kuan. Kaning ato ang Max Capsule mo na ang ikahatag kaayon sa atong panglawas. Nya promote weight loss. Kansa ba na siya? Ibisa kung saan mo og kaon mga kamax, bisan ka ng tagsa kabandihado inyong mahurot labi nagnaunay buwad sudan, okay ra Japon. No problemo. Supports blood sugar control. Okay kaayo. Boost immune system kana. Helps maintain
Healthy skin. Oy, manindot ato ang mga panit. Ana, oy, ako, abo di ini, oy, apyot, baby apyot. Tanawa na ko na kong panit, oh. Di kong kakita, kay gubot kay kong mata. Kaon ako na Mo di ay. Nya, solution to tummy problems. So, mao na to inyong tubag. Bisag kung Kana lisod na magsigig ninyo. gagook inyong tiyan, di mo manutang, magbutod. Pwede ka, ayo, mo na. So, tubag din, kung tubaga dayon min ninyo, ha, ayaw mo Okay. pagbilangan dira. Ang dili mo gusto ka ng among bunalan ni Baby Apyot. Mura ba yan kag kanang kuan? Samot lang ni kagubot ning ako ang mata. Dili una-una ang akong mata mo ay nagubot Ay, tanawa ni. oy, nakalimot ko sa chismis. Oh, unsa Oo, mura lagi. Ingon daw ang chismis. Nga daw, doon kuno kay nahimo nga kuan. Doon na kuno kay rap kuno. Ay na. Dili ka nang giputos ha. Kanang imuhang giputos dira. Murag, lain na ng putusan dira. Okay. Gusto mong sampol? Sige daw, Di, ara. be. Sampol daw, be. Boladat, gabodlat. Boladat, gabalitok, o kahigdaon, murag ka lang nawala Ano na ba, limot oy? ka. Hinani mo, be. Basta sample lang. Ay, Boladat, nagbodlat. Numero 18 di ay, akong adlaw, ay. Di man tumaoy. what you need mo memorize, baby, apyot pa. Wala lang, basta kaya ko itong memorization. Wala juga kay grado karo adlaw, baby, apyot. Ay, nga naman, buod nga kaning sampol malantaw. Ugma man ang final. Sige lang, standby lang mo mga higala, ha? Standby o sa mo. O siya naman taan eh. Ha? Magbungol na ka, di ka mo tingog na ko. Ha? Ay, sige lang ka kaning dawat og sweldo niya, di ka diha mo tabi. Ay, Ako rin sigig tabi. dire. sakit ako itong gani mo, nagsakit yun. Nakita na ko ito yung messenger. Ah! Kasi lagi ito, doon na lagi niingon dito nga kuan. Nga unsa? Thank you for accepting me. Abi, kumpiyansa ka ayo ko. Ay, abi na kong guay mo, taginot di mo. Ang butang eh. Abi na kong apuray mo, taginot di mo. Yuta ka. Ala, oy, mga kamax, sabangi ko ninyo, be. Mupadala ko sa akong suwat kay Dear Max FM, kay to kay DJ Chenny. Niya ako po nang ipadrama nilang FG, o ni Jazzy, be. Kini. Kay nagluim na ni si Baby Apyo at Yeah. Ang itambag nila ni FG o Jase ni mo, ipyutay! Ipyutay! Dili man na sila magtambag-tambag po pa. Mali. Pala drama lang na ko sa ila. Ato ko dito Pero, magpatambag kay DJ Chenny. Pakapinan. Hasta si DJ Chile, maingon nga, ambak lang miyat, ambak taytayan miyat. Kanang way tubig, way dagat. Kinaugnok, Ay, kinsa man eh, si Ismail de Casa Jr. Ay, hala si Brad Jeffrey, ay Brad Jong di casa na, Brad Jong! Ah. Ay, Brad Jong! Katong Koreano? Oo, katong wanchikong dire- wala. Aw, Oh. ay, apo chike? Igsoon ni Kuan? Ni Jeffrey Di Cosa. Jeffrey Humawas. Ay, Jeffrey de Casa. Jeffrey Casa, oy! Buray, Doktor kuan. ko ng ulo ni Moron nga nung Jeffrey Humawas man. Oy, Jeng, di Kera, asawa ni Kuan. Ni Jana Tantan. Nagtanaw in town. O sa may tanaw ninyo, anana. Mo na eh. Ay alam mo kaibong in town ng inyong amigos kanginan ng inyong nene. Kay pait yung kayo mangita tagpalit bugas. Hala, hello, kaysa may naadi nagtanaw sa ato, abang anong katanaman mo na mo, be? Isa may Asa man? nagsuko ninyo magtanaw sa mo, adres sa mga programa. Siya man, nahimuot mo, o ngura mo kani, naglagot nga nakakita na mo, naglagot mo, apiyo nga lang na inyong mata. Nga, sampungin ang inyong ilong, aron di mo makadungog na mo. Ha? Ayaw, saboy, maluoy taon mo na mo. Ayaw taon mo ninyong biyae. Na, unsa may basahon mo paliha, basa. Ang basahonon dire, kaya ang IQC, baby apyo, at ako
Unsay batonan na to kanang baktin, kanang baboy o kanding o unsa? Depende sa imong gusto, baby apel. Dili ba kay painom nun unta na ko ning IQC kay dindot ko ayo. Ay! Bata imong gusto? Oo, gusto unta na ako ba? Kana makabaton kita og bata. Ay, baby apel. Nindot kaayo ang IQC ay mapalit gihapon ni sa La Fortisa Pharmacy. Oo, agoy, doon ay chlorella growth factor. Unsa ka ning chlorella growth factor gani baby apel? Kanang Chlorella, chlorella growth factors. oh. Mauguro ni baby apyot pa nga wala Makaayo. ka ni tubo kay wala ka nag-inom aning IQC tuula. Maunay makapataas sa kabataan ron. Ay, maudi. Oh. Ay, maudi ay nano. Kanang mga tapulan ninyong mga anak, ingon ani, patumara, paim na, pahigo pa, niining, ay, kiyose. Grabe po ng pahigopon, oy, bang sabaw. O, nga naman, ang panaksan ra di ay mo higupan. Hasta na ang kutsara. Ngayon pa. Anak. O niya, og tapula na hala. Pain na sa kuan kining IQC. Nga naman yun, ay, Inigtubo, anak. Kugihan na ka na. Mao na maayos mga batang nanak. Mag-uol man na. Pahitay na nagsige mo lang ko kaputot ini. Ang problema, baby apyot, kay kanang tapulan, no, tapulan. Kay putot man. Unang Dili, tapulan. ang problema tapulan og suguon. Nya, ang karon kugihan rang mukaon. Galma ng inyong mga anak, Mrs. Sige, sige. Kanang mister. Oh, tanood na. Galma ninyo, pa ko anak Paimilin IQC. yung IQC, ha? Diba, kamunay, mupugong anak nga, magdali-dali kung sugoon, hinay-hinay lang po kay mga pakong ka. Uy, hinay, mga dagma ka, magpuaking, nagsikagis mga bata, baya. Na! So mga to ha, IQC. Mapalit gihapon sa La Fortisa Pharmacy. Correct, eh. Correct gihapon. Unya, unsa pa man ni ang may kahatag ay doon nagyapon lysine, zinc, kaning zinc ang sa ako ang pag-search ako ang social studies. Dili dai social studies da ay unsa gani na oy? Science. Ha? Science. Scientific? O kay sayan man na ang kuan. Kanang mga medico-legal, kanang kuan, sayan man na. Sayan. Abi na kog sayang na sayang. Dili dai. Sige, ang zinc di ay kanang kuan na sa baby apyot, kanang dili dayon takbuyan og bakterya kana ato mga chikiteng. Mao dai na. Oo, kay di kana sila magpatuyang labi na kanang edad og 2 anyos. Ay. Magpatuyang lagtimo sa ilang kuan kanang kamot sa baba. Muna delikado kayo. Maanad na, di wala kay hingok ang hinoon kay sige man nagpang-it silang kuko. Sige. So, gawas ana do na pud vitamin E. Dili dai. Vitamin E kana para nindot sa panit para perling kanang looking young. Looking young. Kaning ako ang tapad si baby apyot. Paluking young lang ni siya pero wanggets na. Say wanget. Ang ha? Say wanget. Kaning tapad nako. Usa naman niya kung tingog numura naman ay kapanamiliton na Musugot mo nga og mahurot ning tingoga. Magsinyas lang ko ninyo. Ana, sinyas. Sa kabati nga naminaw radyo no. Mayroon ka nang nagtanaw sa Facebook Live dato kay makakita sa imong gisinyas. Ang kanang mga naminaw na sa ilang balay sama ni Ging Vikira dila Atanier nila diha sa Baktol. Saan man naron des udagre? Di ka kita sa imong gisinyas. Nya unsa man nga to ang mga Kamax FM diha, Kamax na to dira sa kanang Orange Building, kanang naminaw na to ron. Sayon ra na, hindi ako'y tambag ninyo. Max Capsule yapon. Nganong Max Capsule man? Para wag tang problema, magsikaw ko na nga. Max Capsule na gani mo hang tumaron matagad lang ko tanan, wag yung kay problema inday, dodong o mga intoy. Unsa man ang intoy? Dodong na, dodong. Dodong gihapon. Mga dodoy. Kamu tanan, kamu mga ulitaw o mga gwapo kayo. Wag yun mo yung problema. Mga gwapa mo. Musamot pa mo kagwapo kung mag-max
capsule mo. Munay. Oh, correct eh. Kala, sige, suway na mo. Palit mo dito sa La Portisa Pharmacy karon na ayon. Ayaw na mo hulat-hulat dira nga masakit pa mo ka ng grabe na kaayo kay makakwarta ang doktor. Oh. Aniyon gani kag doktoron nga tambalan ka mo rin mo. Moingon din doktor. Di tambalan ti ka. Tumara ang Max capsule. Okay tayo, tayo. Kayo. Ay, wala. Sonse de si Doibe! Napabilin mong naminaw din ang CCM yun, yeah! Ni Baby Up yun, yeah! Oh, yes, yes, yeah! 88.1 White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Maunay kanta nga hinawgaway ba? Huwag daw. Ayaw saba. Kay naay ng li na to. O, paminawa. Dili, lagi. Okay, padayon tasunan. Hapit na mahuman. Hagoy, makapaniw to alas 11:44 na bay. Bawal na. Nagang nangutan ang ano kunong inani man akong estilos kong buhok. Magbuot mo. Kay aron matago lang ning akong kagwapo. Kay kung mulakaw ko di halos kadalanan niya dili ko manginani. O ana dugokon ko sa amigas dili amigas kana mga babaye. Nya kagwapo din ning apyot di mo ning inani lang ko para di makuan. Oh. Excuse me, des mga nangaon, Jara. Siya gigwapuan sa kagalingo. Nagsalig na siya adunay kasat na foreigner. Soon siya sa drama atong Leonor nga shot. Pa inosente si inosente. Nya dayto inosanto. Ay, dito mga igala. Nara ninyo, pamalit mo o gusto ngo ma-hide ang inyong matago, ang inyong kagwapo, kay magubot ang kalibutan, basta di ta magsulob o ginaning buhok. Kay magubot lagi, kay dugokon dyo ka sa mga tao. Mga babae ba? Angay lang mo magpasalamat ngayon na kay matago ang akong kaambungan. Lood lang bangag sa kong ilong. Baby, apiyot, ayaw sige palabi kay kasukahon ko, piyot. Senyorita! ¿Qué hora, ¡Ala! ¡Avante! ¡Hola, amigo! Hasta palabra de hora, de palabra de honor. Nora, honor. Vilma Santos. Sí, amigo. Kasab sa lunis buwan kani si Sing Emiot. Magbiring ka ninyo og usa ka. Mapilit nga halok. Pwedeng likay na ko kay basig ako'y hagkan. Wala tayo panahon, manghigala. Si, mi amiga, mi amigo. Hasta la vista por la mañana. Kay ake mamasada. Paulia ngato sa amo. Babaya mga amiga, senyorita e senyorito, senyora e senyor. Baba. Kini se permina kulyantisa gumisa. Ano nangangkon man kong FJ. FJ. Tiyaw na to, joke. Kini si Apyota. Babaya. Hasta la vista. Adto na bitaw ko, gutom na kayo.